Posible nga maoktaba o mapospone ng SK o barangay elections sa lalawigan sa Negros Oriental. Ikatakdang ipahigayon ang tulo ka adlaw nga simultaneous public hearing sa tanang mga syudad ug mga kalungsuran sa maong lalawigan karong sunod semana, Hunyo 27, 28 ug 29 nga tambungan sa chairman ug mga miyembro sa COMELEC Anbang. Bahinon kini sa 5 ka mga clusters ug magsilbing hearing officers ang mga abogado sa COMELEC. Giklaro ni Attorney Lionel Marco Castillano, ang Regional Director sa COMELEC 7, nga dili kini plebisito. Tumong niini nga masayran ang sentimiento sa mga tao sa Negros Oriental. Kasamang higayon himuon usab ang coordinating conference katambungan sa PNP, AFP, PPCRV, mga opisyales sa simbahan ug uban nga mga stakeholders. Ang resulta sa makuha sa maong public hearing ang mamahimong basihan unya sa Anbang sa desisyon kung iuktaba ba o dili ang piniliay. We have also invited the LGU, barangay officials, PPCRB, and of course, welcome, open man sa public to all voters, residents sa Negros Oriental.